Children of God, mga anak sa Diyos. Sa akong unang pagbisita sa India, usa sa labing makahuluganon nga mga lugar nga akong giduaw, mao ang St. Thomas Mount. Kini usa ka bungtod sa syudad sa Chennai nga dugay na nga gituohan nga lugar diin gimartir si Apostol Santo Tomas. Ug sa tumoy sa bungtod adunay usa ka simbahan nga nagtindog isip handumanan sa iyang sakripisyo og pagtuo. Daghan nga mga pilgrims ang mosaka niini aron magampo og magpasalamat sa Dios. Didto usab makita ang talan-awon sa dakbayan nga daw nagpahinumdom sa gilapdon sa misyon sa simbahan, overlooking the city Gadjud. Ug samtang nagtindog ko didto akong nahuna-huna ang dakong kalainan tali sa kasaysayan sa Christianity sa India o sa Pilipinas. Sa Pilipinas, ang katolikong pagtuo miabot uban sa mga misyonero sa panahon sa colonization nga gipahigayon sa Espanya. In the Philippines, kini kanunay gyud nga nalangkit sa colonization. Apan sa India, ang karaang tradisyon nag-ingon nga si Apostol Santo Tomas mismo ang miabot og nagsangyaw sa maayong balita sa unang siglo. Busa ang mga Kristiyanos sa nasod sa India, mapasigarbuhon nga ilang gigikanan sa pagtuo na lambigit direkta sa usa sa mga apostoles ni Jesus. Direct apostolic tradition gajud. Mao nga sila moingon sila mga St. Thomas Christians. Kini usa ka makapatandog nga pahinumdom nga sukad pa gajud sa sinugdanan. Ang simbahan gitawag na gyud sa pagdala sa ebanghelyo ngadto sa tanang kanasuran. From Jerusalem to the ends of the earth. Ang ebanghelyo nato karon nagpakita kang Hesus kung diin nakita niya ang daghang katawhan ug naluoy siya kanila tungod kay sila sama sa mga karnero nga walay magbalantay. Ang iyang kasing-kasing na puno sa kaluoy alang sa mga tao nga gipangkapoy, nabugatan o nanginahanglan og giya. Human niini iyang gipili ang napulog duha ka apostoles ug gipadala sila sa misyon. Gihatagan sila niya og gahom sa pag-ayo sa mga masakiton ug sa pag-abog sa mga daotang espiritu. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pagkamaluluyon mo'y sinugdanan sa misyon. Sa sinugdanan sa ebanghelyo, wala una mulantaw si Jesus sa mga problema sa sistema o sa politika. Ang iyang unang nakita mao ang mga tao nga nanginahanglan og pag-atiman. Ang pulong nga gigamit sa ebanghelyo nagpasabot sa lawom nga kaluoy, compassion. Nga gikan sa kinahiladman sa kasing-kasing, compassion. Nakita niya ang ilang kasakit ug kalibog, nakita niya ang ilang espiritual nga kagutom. When he saw the crowds, he had compassion for them because they were harassed and helpless, like sheep without a shepherd. Matthew 9:36. Sa binisaya nga hubad, sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay masulubon o makaluluoy man sila. Daw mga karnero nga walay magbalantay. Ang misyon nagsugod sa pagtanaw sa uban, pinaagi sa mga mata sa Dios. Daghang tao karon ang nagkinahanglan gihapon og kaluoy. Adunay mga tao nga nakasinati og kapakyasan og mga kasakit. Adunay mga batan-on nga naglibog unsay mga direksyon nga ilang agian sa ilang kinabuhi, padulngan sa kinabuhi. Aduna say mga pamilya nga nag-anto sa kalisdanan og panagbulag. Usahay dali kita sa paghukom apan hinay sa pagsabot. Gitudluan kita ni Jesus nga una ang kaluoy sa dili pa ang paghukom. Ang kaluoy mao ang unang lakang sa tinuod nga pagsangyaw. Busa kinahanglan nga pangutan-o nato ang atong kaugalingon kung aduna ba kitay kasing-kasing nga sama kang Kristo. Makita ba nato ang
kasakit sa uban o mas interesado ta sa atong kaugalingon lamang nga mga problema? Maminaw ba kita sa mga nanag-antos o dali ba kitang mupahilayo kanila? Ang misyon nagsugod dili sa layo nga lugar apan sa mga tawo nga anaara di ay sa atong palibot. Ang pagkamaluluyon maoy sinugdanan sa misyon. Ikaduhang punto, ang matag Kristiyanos gitawag sa pag-apil sa misyon ni Kristo. Human sa pagtanaw sa panginahanglan sa katawhan, gipadala ni Jesus ang iyang mga apostoles. Wala niya sila gipili tungod kay perfect sila o hingpit sila. Ang uban kanila mga mangingisda lamang, ang uban adunay kaugalingon nga mga kahuyang ug mga sayop. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, nahimo silang mga misyonero. The harvest is plentiful, but the laborers are few. Matthew 9:37. Sa binisaya nga hubad, daghan ang anihon, apan jutay ang mamumuo. Ug kini nga pulong nagpabilin nga tinuod hangtod karon. Daghan gihapon ang nanginahanglan sa maayong balita. Dili lamang kini mahitungod sa mga pari ug mga relihiyoso. Ang matag binunyagan adunay bahin sa misyon sa simbahan. Ang ginikanan mahimong misyonero sa ilang mga anak. Ang mga magtutudlo mahimong misyonero sa ilang mga estudyante. Ang mga empleyado mahimong misyonero pinaagi sa ilang pagka-matinud-anon o pagka-manggihatagon. Mao nga ang misyon usag yun katawag alang sa tanan. Usahay, mahadlok baya ta kay dili ta andam o maingon ta nga kulang ang atong kahibalo o talento o dili ta takos. Apan ang importante mao ang atong pagtubag sa tawag sa Dios. Ang mga apostoles usab wala nagsugod isip mga experts. Ila lamang gisunod si Jesus o gisaligan ang iyang grasya. Ang matag Kristiyanos gitawag sa pag-apil sa misyon ni Kristo. Story time. Sa kasaysayan sa simbahan sa Asia, usa sa labing bantugan nga misyonero mao si Matteo Ricci. Miabot siya sa China sa 16th century uban sa dakong tinguha nga ipaila si Kristo ngadto sa mga insik. Apan sa wala pa siya magsangyaw pag-ayo, nagtuon una siya sa ilang pinulungan o kultura. Nakatun siya sa pagsulat o sa pagbasa sa Chinese characters nga usa sa lisod kaayo nga buluhaton alang sa usa ka foreigner kaniadto ug hangtod gani karon. Nakigsulti siya sa mga scholars ug mga intellectuals aron masabtan ang ilang line of thinking o panghuna-huna. Wala niya gihukman dayon ang ilang kultura kundili iyang gipakita ang mga tulay nga mahimong agianan sa ebanghelyo. Ug tungod niini daghan ang nakaila ug nakadawat sa Kristiyanong pagtuo. Nahimo siyang respetado bisan gani sa mga empire officials. Ang iyang pamaagi nagtudlo nga ang tinuod nga misyon nagkinahanglan og pagpaminaw ug pagsabot. Dili igo nga musulti lamang kita o musangyaw. Kinahanglan usab natong paminawon, higugmaon ug sabton ang mga tawo nga atong gisangyawan. Children of God, mga anak sa Dios. Daghang mga missionaries ang naghalad sa ilang kinabuhi aron ang uban makaila kang Kristo. Karon kita usab ang gitawag sa pagpadayon sa maong misyon. Ang ebanghelyo dili mahimong itago lamang sud sa simbahan. Kinahanglan kini ipaambit ngadto sa kalibutan pinaagi sa atong mga pulong ug mga buhat. Mao kini ang misyon nga gisalig ni Kristo sa iyang mga sumusunod. Dakong hagit nga madala nato ang kahayag ni Kristo ngadto sa matagdapit nga atong maadtuan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi
ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.